Buto galing. Pusa. Hey, batay. Hoy, lugi kay 350. Kubog na na. Nidula nga 1,250. Mga ka-joker. Panahon to na hindi pa rin mahiwi, be. Malahiwi, good no. Para ito, iba street ba? Oh, right mo ko. Kaya na nato maka-estate na lang ang itlog, oh. 1,250. Sige, go! Wah, bugto na pod. Katulo. Bida din mga kinaya ko i-chat sa best friend. Ata na tulong dito. Antil po dong dito. No. Ito ma-street lang eh. Number 4. Ang dato, ramang kayo magkakuanan eh. Layo na kayo. Mga ka-joker. Layo na kayo. May itlog na.
Naglibang! Sapa, hoy, ato ko dali. Kaya! Ay, kaya! Kalima. Dapat tayo mong kontak dire. Ay mo tingog may paminawan sa dito. Arong di ito mawa na mabumal. Hanapon nito daw. Sabat sa gaya. Banna na ito. 4. Kung di isa nila si guide nimo. Pagtubang ganang itlog. Ay, gawas naman ang masador. 450 na. Uy! Wala tepat na. Matama ka ng itlog. Batay! Katuluran na buhat eh. Aya kay diabetes na. Kasi mahiblat ba? Turo. Katulura kay kasi wala tayo daw mahiblat na. Babong. Nanguros pa na. Katampo pa nanguros pa. Tulong. Tulura itong. Bubog naman guys. Ito naman ang kaduka. 20 pesos na. Go! Patay sa balo. Patay na. Ego. Ang isang style ato kay isa mangkuan. Banda man ita. Hoy, Kapito. Pila na ang balik ko. ay kuhaon kakandaan ng 400 anak mo na kabunalon. Patay! Wala tayo, nag-iwi na daan. Hello, pag Oh, yung mga ka-joker. Sugod na oh. Patay na Diyos. oh, kisay mo dugang! Tulaw! Kisay mo dugang sa posta! Hello. Darga! Oops! Kuhaon na ka! Usa.
Impas. Impas sigala. Usa gyud. Arka street niya ba? Street ka dyan pa ko nito. Kuha gyud mga higala. Kuha gyud ni Michael Julius. Arka street yun ilang ko ana o. Wag naman hindi anak ni so. Singit-singit ka, no? Wa gyud badaw kana ana oy. Kaya Arka street kita bulan. Magi pagkatunga. Tunga kalon. Oy, Bistigar parts. Nga, giyon sam to nimo parts nga kan magayon natunga mo nimo. Liko. Ha? Ha? Live part. Live. Sa mo to nang bana-bana ra to. o? Estimate. Estimate. Oh. May mga pagkatunga gyud. Nato yung sabon sa akon ko. Yung sabon sa akon, batir ba? Oh. Nato yung sa batir yung sabon dito. Batir gini sa nakapagkada. Igo gyud. oh. Say kasultin mo dola, Brad. Okay ra. Nganong mahiwi man gyud? Arang lingawa kay payong man. Labaw pa ning payong niyo. Malipong manggod. Ha? Malipong. Astilan. Kayog. Imbis kay paingon sapat, paubos, pataas. Oh. Gusto niya na, nahibarang ko pa ka na. Ala ba? Arawan ha. Imbis kay diha na tong digtiun, pag singit-singit di bali. Tiyo no ta to. Yung na, kinahara nila. Di rin naman po ka pa to. Naladyo naman doon. Di rin na to patay na. Kana mga maninintal dito ay. Laghang im nintaloy. Nakahibayo ko sa inyo ka. Naniid na sa mga konsepto tao ba? Ay ko na diya. Moto da singgit. Sini. Oh, ilang laro din sa mga tao. Di ba? Ang mga bagi, ini, kay Fasan. Oto mga ka-joker no. Champion gid. Michael Julius.